Kapin sa 400 ka mga scholar ng bayan ag namalampuson sa ilang undergraduate ug master's program alang sa school year 2024 to 2025. Sila mipaso sa UP Cebu grounds alang sa ika-86 nga commencement exercise sa University of the Philippines Cebu ning Biyernes, Hulyo 4. Si Alfonso Tomas Atom Araulio, usa ka inila nga broadcast journalist, ang nagsilbing commencement speaker karong tuiga. Gihulagway sa commencement speaker nga si Atom Araulio nga ang kalampusan di sayon. Puno kini og kasakit, kalisod ug dagang hagit. Apan dalasab niini ang daghang mga pagtulunan nga makapalig-on sa kasing-kasing ug hunahuna. Mga minamahal kong graduates, bago kayo makatikim ng tagumpay, lalamon muna kayo ng katakot-takot na kabiguan. Pahimangno sa magsisibya sa mga nigraduar nga ang pag-alaga dili usa ka sakripisyo kundi pribilehiyo ug ang pagkamasinubtanon angay nilang dalhon kanunay sa ilang pag-atubang sa mas dakong kalibutan gawas sa tunghaan. Service is not a sacrifice. It is a privilege. And understanding is not weakness. It is the foundation of strength. So go forth with all of your education has given you, but carry also what this world so desperately needs. Patience, compassion, and a stubborn, unwavering belief that the poor and the oppressed deserve not just help, but justice. To the batch of 2025, maraming salamat, mabuhay kayo, at mabuhay ang sambayan ng Pilipinas. Duha ka mga tinun-an ang gipasidunggan isip summa cum laude karong tuiga. 71 ang magna cum laude, usa ka gatos og 54 ka cum laude ug 14 ka mga nigraduar sa ilang master's degree nga with distinction. Gikan sa kapin 400 ka mga graduates, si Maria Harriet Aven Victoria Nuneza sa degree nga BS Mathematics ang naila nga class valedictorian karong tuiga. So currently my plan is to teach here in UP Cebu if accepted. So that is my plan, and raise other scholars ng bayan. I urge them to find spaces where they can breathe outside the academics because that's how I got here. That's how I strived and survived UP. Gihagit sab ni Nuneza atol sa iyang pakigpong ang mga panultihon nga life is not a race, do what you love ug take as many mistakes as you can. Iyang gipahimug-atan nga ang kadaghanan way susama nga pribilehiyo sa kinabuhi. You've probably heard this before. Life is not a race. Do what you love. And the classic, make as many mistakes as you can. I want to talk about these lines not to invalidate them, but just to trigger a thought in you. Because for a fact, these self-affirmatory sayings don't apply to everyone the same way. Let's start with number 1. Life is not a race. Bitaw. It sounds comforting, pero sa tinuod, the phrase life is not a race is only applicable if you have the luxury of time, money, or safety net. Second, they say, do what you love. Ah yes, the holy grail of career advices. What if you don't know what you love yet? What if what you love doesn't pay the bills? What if what you love becomes the very thing that burns you out? Lastly, I have always heard advice to take as many mistakes as you can. It's usually said to encourage risk-taking, to tell us we're young, you have time, and that it's okay to stumble, but again, it's not always that simple. Mistakes come with consequences. A mistake for one person might be a lesson, but for another, it might be the thread that snaps, unraveling everything they've tried to hold together. Sama sa miaging mga tuig, gipahigayon sab ang graduation rally nga gipanguluhan sa University Student Council. Edukasyon! Edukasyon! Karapatan! Gipalanog nila ang padayong panawagan alang sa mga isyu nga naglangkob sa katawhan ug kabatan-unan. Edukasyon! Lupa! Sahod! Trabaho! Edukasyon! At karapatan! Gipadayag sa graduation rally ang ilang tingog pinaagi sa mga slogan nga nanawagan alang sa hustisya, tawahanong katungod ug tinuod nga nasudnong kagawasan. Gipasaka sab ang mga placard ug banner nga misupak sa imperialismo, represyon sa estado ug mga hagit nga nag-angkon sa kagawasang akademiko.
Gitakupan ang maong seremonya sama sa miaging tuig, pinaagi sa pag-awit sa sinubuan ng paghubad sa himno sa universidad, ang UP namong mahal nga nagpasiabot sa bug-os nga gugma, garbo ug panagiusa sa komunidad sa UP Cebu. Kini si Ridante Tinapay Jr., HNU Com intern alang sa MyTV Cebu.